Marso 29, 2025, Sabado, katulong simana sa Kwaresma. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamalik kita sa Ginoo, kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon. Gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya. Ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw. Ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon. Ug moanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo, o Israel? Ingon man kanimo, o Huda. Ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag, ug sa yamog nga dali rang mahanaw. Busa gipapantol ko kamo sa mga propeta, ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang walay paglubad. Dili ang mga halad, ang kahibalo bahin sa Dios ug dili ang mga halad nga sunog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Giila ko ang akong kalapasan o gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang, ug nabuhat ko ang giisip mong dautan. Busa husto ka sa imong paghukom kanako, ug sa imong pagsilot kanako. Gipakita mo ang imong pagkamatarong. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kung ikakita ninyo ang usa ka katawhan, makighigala kamo kaniya, ug nakighugoy-hugoy kamo sa mga mananapaw. Andam kamo kanunay sa pagsultig dautan, dili gayud kamo magpanuko sa pagpamakak. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Andam kamo sa pagpasangil sa inyong igsuon, o pagbutang-butang kaniya. Gibuhat ninyo kining tanan, ug nagpakahilom lamang ako. Busa naghuna-huna kamo, nga ako sama usab kaninyo. Apan karon badlungon ko kamo, ug sayran ko kamo sa walay lipod-lipod. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gisugilon usab na Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buwis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, o Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili himabaye sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buwis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana, ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buwis nagtindog sa layo, ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buwis ug dili ang Pariseo. Mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos,
ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw